Sa Tagum City Police Station nga nakatala ang ilang buhatan og 20 ka mga disgrasya sa kadalanan sa syudad sa Tagum atol sa pag-obserba sa Undas 2025 gikan Nobyembre 1 hangtod 2 ning tuiga kundi naduhig nini ang motor og mga behikulo pipila nini nakainom ang driver. Sumala sa Tagum City Police Traffic Officer Police Lieutenant Angelito E. D. Gala, base sa ilang datos adunay 8 ka mga disgrasya sa Nobyembre 1 samtang 12 sa Nobyembre 2 nga nahitabo sa naglain-laing dapit sa dakbayan human midagsa ang mga tao ngadto sa mga sementeryo aron bisitahon ang ilang mga minahal nga mitaliwa sa laing kalibutan. Dugang ni Police Lieutenant D. Gala nasitil na ang tanang aksidente gawas lamang sa usa ka self-accident nga nahitabo niadtong Nobyembre 1 apan Nobyembre 2 na kini na report sa ilang buhatan. Rason nga naulahi ang pagpahigayon og investigasyon sa kapulisan. Matud pa niya nga magsilbi unta kining pahinumdom sa tanang motorista nga batasanon ang kanunay nga pag-amping hilabi na sa dasok nga kahimtang sa kadalanan atol sa kalagkalag og sa nagkadaghan nga mulaag sa syudad tungod sa mga aktibidad. Pahinumdom sa kapulisan ngadto sa mga driver nga gamiton sa ilang pagmaneho ang mga nakatunan sa pagkuha og lisensya sama sa dili pagdrive kung nakainom aron makalikay sa disgrasya para muligon ang tuhod, makasukakod bisag magluhod, magturbo may linanser matag dulog alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Darwin Dulatre, XFM News.